Gutom lagi no udah pre. Gutom kayo, pre. Kita mau harap pre. Kik maguna, pre. Oh. Kabalo mo kung sa ngalan anang kika. Di ba wala? Oh, wala. Chocolate na siya, chocolate dili. Cake ko sa man. Dahil gitawag og hagunoy cake. Tayo maguna, pre. Oh. Tabog. Hagunoy cake na, hagunoy cake. Sagot mo. Cake na na. Cake lagi na, pre. Oh. Tilawa. Tilawa. Oh, da, tanawa di mura ay pre, tae cake ito pre. Lami ay pre, lami hagunoy. Cake. Muna siya hagunoy cake gikan sa hardware. Oh. Ako kuno pre, ako be. Ikaw, sige. Matar pre, humil man yung cake ha. Lami kaya pre. Na cake sa. Cake lagi kayo na pre. Di lagi pre. Tae lagi na pre. Tilawa pagod og tae ba tilawa. Tilawa. Hubog lagi ni si Kamar na sa hubog. Klaro tayo. Ang mayo nga cake. Tae lagi pre. Tae. Cake lagi. Puspusante ka rin ng botelya kay ila karog tae ron. Ubog na gito mo pre. Tae. Cake lagi na. Cake. Ikaw tilawa ba kay para ba pre. Muto good siya nga. Tilawa pre, tilawa. Sige na ako tilawan pre. Kailan lagi ko nga cake gina. Mas maayo na pre. Tilawag ya pre. Tilawag ya pre. Malipay lagi ko makakaon mo na pre. Sige kaon mo pre. Di ra mo tilaw pre di ra. Tilaw para muto na si Kamar lo kay murag na hubog na nahubog. Tapos ko yung botelya pre. Ayaw pre. Ayaw bad na pre. Ikaw tilaw pre. Tilawara pre. Kika dagway na. Cake na pre. Bah. Papuspos ka marlo cake manggod na. Tae lagi na pre. Hagunoy cake. Tae. Cake lagi. Cake. Dahil lang ako pre. Kasi una parlo pa. Kaya di mo to di mag. Na cake lagi. Pait na cake. Sunog siguro na pre, sunog cake. Ubog lagyan mo lagi mo ng cake. Ubog lagyan mo pre. Ubog siguro. Tae lagi na pre. Cake lagi na pre. Na tae gyud pre. Tae. Tinawa pre, tae lagi pre. Ubog pre kay mukha og tae. Cake manggod na. Gani, ubog lagi hubog na si Kamar. Di magog ko ubog pre. Tilawa usap pre. Pait ka cake pre siguro. Pre ko pre. Pait. Tae man na pre. Pait ka cake pre. Ikaw daw tilaw og tae man na pre. Ha? Tae ko nga cake manggod na tilaw og Gani, tilawa na to. Kuan magud pre. Murag paminaw na kuan nga cake pre, murag nasunog ra pre, pait man. Di ka ba itong muluto ana? Oh, pero atong tilawan pre. Tilawan. Tilaw pre. Ba pre. Daghanon na ako pre. Pamuta pre. Kani pre. Kana ge pre. Naan sa pre. Tae gitod pre. So, what's up mga dangag? So, shout out guys ni Beverly Bulandrina. O shout out usab ni Silmati Vlog. Shout out usab ni Boholano Mix Vlog. Og shout out usab ni Jolita Mara. Og shout out usab ni Virginia Alfonso. Og shout out usab ni Ginilene Lindayaw. Din shout out ni Disa Mutisino. Din shout out ni DTV. So God bless mo tanan dia. Then sa mga nagpangutan na dahil kung asa si Aldrin, so explain na namo ini nga video guys. So actually from October katong nawala me before katong 1 month kapin nga waka mag video, nagkasakit siya din karon amo siyang sikuan kanang until now kanang murag na pa siya sa recovery na nag-recover pa siya. So siguro mga next month siguro manang maka-appeal na to siya namo din karon pasensya sa wala siya gid sa din. Bubalik na to siya kanang next month. Ay lang mo kabalaka. Then, bye-bye. Thank you so much inyong pagpadayon nga pagsuporta sa mga.